Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, buso kong init, daling na adto na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Marion FM, 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyong ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8, tuig 2025. Nunot ni ini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang una nga anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga Hilongosnon nga adunay mga malumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Waves Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka Hilongosnon nga dili magpaila, mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo, Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. Hillary
Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginhanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villapros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villapros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Og patuon karon sa barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Og moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang Barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga duguon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. O gani
Dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon ditong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maong dapit ug maunaw sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug maoy nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan. Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinaon nga nanimuyo sa Barangay Hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio nyatong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga usbon ang pangan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila og Barangay Bagong Bayan. Tungod kay didto man sa Bagong Bayan sa kauluhan gitusak-tusak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal ug nga ang po nga hinayaan nagpasabot man og patay. Ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit ug diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang ipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo talaan sa gobyerno. Og gikan sa ngan nga Barangay Hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang Barangay Bagong Bayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos ikaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa Barangay Bagong Bayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimuyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan og tulay sa Sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimuyo sa Barangay Bagong Bayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang makalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinaagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang Barangay Bagong Bayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo Hinayaan. Karon usa na kahapsay, progresibo ug malinaon nga barangay ang Barangay Bagong Bayan. Ubos sa pagtimon sa rindas magamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez. Kuyog sa mga sakop sa konseho. Makatuod ka kaha og paatuon ka karon sa Barangay Gurguta sa lungsod sa Ilongos? Asa man kining maong baryo nahimutang? Ang Barangay Gurguta mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Tambis. Matod sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og Gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian didto, ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta. Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog
ug adunay daghang mga tanom sa punuan sa tambis. Samtang ang ikatulo nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa suglanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila tuan ang inabuhi og ang uban tuosab ng alagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang Barangay Concepcion. Ug gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pedere, ang una nga tenyente del baryo sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar ini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo bagong lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pedere og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gurguta, ilang gipili ang paghingan sa ilang bagong baryo nga Barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis dapling sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo bagong lungsod ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa dihang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina ug diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidunar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugos sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bagong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bagong baryo. Ang mga lublopyo didto kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha. Sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bagong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod Silongos alang sa ilang pagkaon o sa mga pangadaw-adlaw nilang mga panginhanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumulupyo sa Barangay Tambis o sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok niini sa yuta, ingon man sa natad usab sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinawon og hinay-hinay nga niuswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa Barangay Kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos nga lain ang pangan sa panahon sa kakaraanan mao ang Barangay Hitudpan. Base sa mga gisugilon sa katigulangan sa naasoy nga dapit nga kaniadto sulagma lang kayo kung adunay mga tao nga mahisuroy sa maong lugar. Sanglit perting lisura ang maong dapit kung ang imong tuyo ang pagsuroy-suroy lang. Sigon pas katigulangan nga suoton kayo ang lugar gumikan sa kabaga sa nilipang nga mga punuan sa usa ka klase sa kawayan nga mao ang bagakay
Hinungdan nga kanyatong 1911 atol sa pagkolekta sa gobyerno sa probinsya sa Leyte sa mga pangan sa nakadaiyang mga baryo sa tibuok probinsya aron sa paghimo niini sa iyang kumpleto nga talaan sa mga pangan sa nakadaiyang baryo. Ang nga giduso sa mga lumulupyo mao ang baryo Bagakay. Gumikan sa dakong bahin sa nisgutan nga dapit aduna gyoy mga punuan sa Bagakay. Kining pangana nga baryo Bagakay ang ilang nahukman nga isubmitir nga pangan ngadto sa provincial government. Apan sa paglabay sa daghang katuigan, nagsugod na sa pagdagsang ang nakadaiyang mga pamilya nga gustong malinaon nga manimuyo ditong lugar. Nag-iyahay na sila sa paghawan sa mga dapit nga interesado silang mupuyo. Ug diin, dakong bahin sa baryo ang nahawanan sa mga punuan sa Bagakay. Sanglit ang Bagakay, gigamit man sab nila alang sa katukuran mismo sa ilang mga panimay. Sa tuig 1924, ninipis na pag-ayo ang mga punuan sa Bagakay sa baryo. Gumikan sa pag-abot sa dugang pang mga pamilya nga nag-interes nga mupuyo sa malinaon nga lugar. Atol sa pagpangutungdanan ni Magdaleno Umaslay, isip 11 nga Teniente del Barrio, nakasinabot ang tanang mga lumulupyo nga ilisan ang pangan sa baryo. Gikan sa Bagakay ngadto na sa paghinga niini base sa usa taas kaayo nga agianan sa tubig nga naglatay-latay sa baryo nga gihinganlan sa mga karaang tao nga sapa sa tudpan. O karon nga dili kayo sirkyuot paminaon ang pong nga tudpan, ilang gidugang ang litra nga hi hinungdan nga nahimugso ang pangan nga Barangay Hi Tudpan. Ang mga unang pamilya nga malinaong na nimuyo sa baryo Bagakay o karon Barangay Hitudpan nagtangag sa mga bansagon nga Aranyes, Umaslay, Sumampong, Bulawin ug Sauri. Kaniadto ang Barangay Hitudpan ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga hilabihang layo gikan sa sibilisasyon. Sanglit ang kahilit niini sa iyang lokasyon gidugangan pa gyud sa dili lang kay lisod ng kalsada padung dito kundi daw sa nahimuwag kini sa lungsod sa Ilongos kay wa gyud direktang agianan paingon dito sa baong baryo. Sa pagkakaron sagad sa mga panginabuhian sa mga lumulupyo sa Barangay Hitudpan mao ang pagpananggot, ang pagtikad sa yuta pinaagi sa pagtanom sa mga lagutmon, pagbuhi og mga hayupan, ingon man ang pag-intra nilang sugod sa lumber industry ug ang paghimo og mga furniture. Ang batan-on karon nga kapitan sa Barangay Hitudpan nga si Kapitan Marjon Malupa ang way kakapoy nga nagserbisyo og nagalagad sa mga Hitudpanon alang sa hinay-hinay nga pagkabot nini sa tingusbawan sa kinabuhi. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Ilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa Presidential Decree No. 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit ang Sentral Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing menos 12 ka mga mayor sa lungsod sa Ilongos sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Viterbo, Rodolfo Mendoza o Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongos nun nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis o Alcuino ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga Hilongos nun. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Ilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon nagagikan si Arsobispo Cipriano Urgel nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo. Kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura
kinsa matud pas kasaysayan puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod Silongos. Apan subong palandongon nga gipatay siya atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gigaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga hapon nyadto dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura o posibleng gani nga malubong lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Hilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao og ang natampo niini sa lungsod sa Hilongos o kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litania sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nitumaw nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batanong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay dito sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dodong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip o pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab ang kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bar-top notcher, banggiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang mga kauban dito sa dakbayan Sugbo dili man sa mga ordinaryo lamang nga mga personahe kundi mga tag-as o mga posisyon nga ibang huptan sa katilingban. Ug ingon man ang kahalangdon estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa dakbayan Sugbo. Og imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong Hilongos nun sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kung bukot-bukot lamang kini nga pagkatao o ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tanan may tungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura mahimong dili nato masairan ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin, dili lamang hudyaka, kalipay o kalingawan ang natilawan sa mga lumulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundi aduna sab sila bahin sa mga kapaitan, katalagman o ginuman kasagmuyo. Niadtong 1951, giingon nga gilunupan ang Barangay Sentral Poblasyon og doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga ni suyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niadtong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga Hilongos nun. Pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Hilongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod. Sama sa naipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang panguho sa mga liga ng mga barangay mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rick Villahermosa Ogario. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Hilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto
ang barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Sa inglit, ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record niadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tao ang nanimuyo sa maong dapit o adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos? Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establishar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mao'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpanon padung sa dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga napit panahon sa pagpangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 o lain usab nga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimuyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan o gingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa bakaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan
giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Kapitan Canoto Totong Alcuino, umas na ila sa iyang mga hilongos noon nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga hilongos noon nga nibarog nga amahan sa lungsod Silongos og nigunit sa rindas manggamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa naisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Si Canoto Totong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Hilongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o kinahod sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Hilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Hilongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan manusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iya nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod og giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga kuerpos kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto, wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong atbang sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School. Og sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos, nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos og kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Giulagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos.
Agig pagtamod o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Kanoto Tutong Alcuino sa katilingbang hilungos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy og sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod Silongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mabuhi ang mga hilungos nun. Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. Owen Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. Owen Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds.
Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Gusto ka musulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Ana himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulachi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ang Video Pros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Video Pros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Video Pros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafoe
Ron, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa Tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsong sa panglawas usa ka bahandi. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Wave Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair, og diin mahupay ang imong mga kakapoy, og makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Wave Spa! Naanahimutang sa Baywalk area sa Lungsod Sailongs. Relax, unwind, peace of mind. Wave Spa! Wave Spa! Wave Spa! Wave Spa! Wave Spa! Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa Lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Ano na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa Lungsod sa Bato. 93.5 Marion FM 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyang ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8 tuig 2025. Nunot niini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang una nga anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8 tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga adunay mga balumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila. Mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo, Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marion FM. Ang
takna sa 93.5 Marion FM. Alas 10:01. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa. Mga igala, kumusta? Madsong good morning na po. Oy, Hilongos! Welcome! Sa lain na sa nato papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilungos sa lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon, maghihunanaon yung pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga man sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Pagpalayo, pagtuman sa mga panghandoy, Sagi hapon mo paing kini yung boss kalagad sa kanginan. garbo ko. Ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigo nga bungoton, Najib Montera Cubio, makigdoyog kanya pinangga hangtod ta karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kung hilumos mo, ikaw ang akong inspirasyon. Kabuntagon kay Sora ko Ilongos noon, nining adlaw mga higalang nga Webes. Kumusta na ikaw? Adlaw Webes, adlaw sa mga ligoy. Ikaw ang akong inspirasyon. Adlaw Webes kay sa unan ko pizza. Uy. Pizza dish na mga higala sa buwan sa Hulyo tuig 2025. Kumusta to mga suki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga nakamudiha karos ka piskay, kadasig magkamaya. Ninito pa ng uban karon mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Naglagiting mga higala ang kainit sa haring adlaw karong mga higayuna dinis ato. Apan ayaw kumpiyansa kay sigon pa mga higalas pag-asa nga atong masinati ang mga pag-uwan gumikan sa epekto mga higalas habagat. Oh, kagabi ni uwan na pug kuno kagabi, wa ko kabantay. Wa ko kamatikod kay matod lagi sa bata, mura ko nag-boat. Aray! Ha? Matod pa Lord Alex Nads, mura mag-boat na di. Huwag lamang mong aso-aso mga higala panghaw. Bitaw, kusog ko nung kayang uwan. Kagabi So, di kita angay nga mo kumpiyansa. Gani, doon na pipila ka mga lugar, mga higala dito sa kini ang Luzon, ang gipang suspenso na ang ilang mga klase. No? White klase. Gumikan sa
epekto mga higala sa kusog nga uwan. Wa mga kaigsoonay, low pressure, way bagyo, apan ang dalaran ni mga higala sa habagat. Oh, ispuko ni mo kana, no? Ang habagat mga higala mo ay nagdaog kuan, nagdaog krimen. O diya, oy, sa mga wa pa na itoon makaklaim. Sa ila mga igalang mga ginag may palipay, oy, claim ang tao nito, oy. Ha? Claim ang tao nito kay mura kong budiga ni rin. Aray! Dito gamay na laman ng wa makaklaim. Sa ato mga igalang mga ginag may palipay. No, sa pagsaulog nito sa ikaupat katuig nga anibersaryo sa 93.5 Marion FM, nitong adlaw mga higala nga Martes. Oh. Onya pang-claim taon mo kay armatingom likodak tanan. Aray! Wala og mo claim po ganing tuod dito mo. Ha, i-claim nito ba? Okay ra man ang magdabo kauban para indol kauban nagpasan. Ato pa pag-claim mag-apil. Aray! Ha? Asa po tayo mag-claim mag-apil lagi sa mga kauban por beda? Kamurang mga nakadaog may mo-claim? Ha? Oh, kining mga wa mo apil. Oh. Adi, magkatubong ka na, okay kung mo apil. Oh. Oda. Mo lagi na, no? Kanana ang manudlo rabatanan. Aray! Ako po'y makaubo ini sa uban ng mga winner na watay hihatag. Ha? Sa mga kuhaan mo claim, katang, ang katarang mga nakadaog, no? Mga adso lang ko pa sa ilodaan, porbida, ako may kugun rabak aso ko. No, saon ta na ni uban ko nga, nagkuhang na ning uban. Aray! Ano ang tapay umaabot yun para sa itong mga sponsor? Para sa itong mga sponsor. Ay, tapal lamang to. Pag-claim ha sa kinini ang inyong mga ginang may palipay, hinon, pila naman lang buok. Day 5 ka bugas, day 4 ka tasa, dapay mga lotion ug sabon ni Ate Miriam sa Dea Skincare Products. Oh. Malam ni mga nahibilin. Oh, alas 4 nga to sa alas 5 sa hapon ha. Oh. Ay, naman tayo laing mga lakaw anang gawa sa uban nga mga oras. Oh, nga namang pinaabot ko ninyo mura ko tindero diri paabot og halin. Ito alas 4 nga to sa alas 5 sa hapon. Mahimo nyo maklaim mga galay inyong mga ginagmayang pahalipay sa mga wa pa makaklaim, no? Sa mga mangayo lang. Oh, paabot lang mo doon di maklaim. Ay og di maklaim nila da ihatag mga to di ang na mahon tinironder eh. Good morning, Ma'am Vivian Labides. Uy, daga to amigo ha. Brad Pitt Pata TV. Sila na. Aray! Brad Pitt Pata TV na ya. Ihatod lang ba? Berbeda po na ihatod sa tindahan. Gihimo lang kung yung GNT. Aray! Ano tamo ko pikiha? Uy! Uy, good morning sa atong former councilor, former undisputed mga higala nga konsehal sa lungsod sa Ilongos, former councilor Cristoto Boyong. Good morning, Sir Boy. Ni Ma'am Dr. Baby Vic, ni konsehal Bongbong Ong, ni Ma'am Aya, o sa tanan nga mga sakop sa Planters Marketing Family. Silang Nilo, Skolot, Sinanglita, azo lang mga pikihak, azo Nil.
Nahala, alas 10, 11 na mga igalas kabuntagon. Karong buntag ba sa Jo? Oh, kana ang gabi ang disgrasya dito sa Hindang. Kana ba ikaduhang tulay? Ikaduhang tulay mga igalas sa Hindang kanang padong nakadaog sementeryo. Purbida, hingsir ko balintong ito yung taon ang usa ka panel. Hilumos atong lungsod. Usa ka panel. Kana bitawng delivery van ba? Oh. Kanang sirado bitaw sa nga type. No, kana. Maadjong pagkawingig sa kini ang railing sa kilid sa highway unya sa kakusog sa ilang dagan. Agahong sabot adto ang van ang kini ang singan ini. Kini ang delivery van padung diri sa Hilongos. Unya sa kakusog sa iyang impact ba? Oh. Na hagbong siya dito sa tulay, dito pa paslak padung sa bahay, di sa ubos, madugani kasi simentado tong baya. Kini ni ang sa kakusog sa iyang impact, ang iyang hitsura padung na hinon dito, no? Ang dong padung na dito sa kuan, padung na sa kini ang Hindang. Ang tanawa may kontra. Wa may tingali kontra to kay wa may igabangga. Wa may lang sa kinan nga kinibang na among sa maong disgrasya. Posible tingali nakatog ang driver. Ha? Posible po nga nawad-an sa kontrol. Nawad ang sani ba? O sa radyo eleksyon ini, no? Nga og magmaniho ta, magmatngon ta, Hilumos atong lungsod. magmatngon ta, manganinaw ta sa itong palibot, mubasa ta sa mga basahon, mutanaw ta ng mga signage, kana laging rason nga wa ko kakita, di lagi na rason. Ha? Kana ba mo yan nga wa ko kita? Purbida ganun na drive ba kung di man di ka makakita? Aray! Mao ni mga driver makilang way mga seminar. Ha? Mao ko to ni mga driver nga way mga seminar. Oh, dili sa tong mga kalsada. Oh, gamay na tong daan. O nya, das mga traffic light kanang rightmost portion sa kalsada tungod sa mga traffic light para na sa mga muliko padung stoo. Ha? Kay kuan man na kanang singa na pwede ka mo liko bisa mag-stop, no? Basta padung ka stoo. Kanang safety side ba? Oh. Pero i-clear sa nimo ang kalsada. Mo bitaw na nga right lane must turn right. Dili kay naka sa right lane naman ari kan likos wa. No? Ako ba po ana sa mag-atang mga igala anang nasa lane. Dili og straight ang imong kuan ruta, straight, di apektado ka sa traffic light. Ari kas tunga dili kay padaplin kag maayo. Wa lagi seminar oy. Unta imo ra bang madlongo no? Pamida makuhaan ilang pagkalaki. Aray! Ha? Murag makuhaan ang ilang pagkalaki. Ha? Dadong sinta mga igala nga. Ha? Ang irason ra ba? Azuha kong madlong. Di manggod gipresyum na magunandaan nga tanan nga mga nagbaniyog sa kanan nakamao sa lagda mga galas trapiko. Kana kundo na kay seminar. Pero nakadaot lagi sa ato kay wa may mga seminar kasagaran yun labi na kini mga driver o motorsiklo. Kasagaran yun, no? Wa mga galay mga seminar, wa mga lisensya seminar pa. Napoy mga nailisensya, wa poy mga seminar. Oh. Sumagod. Oh. Bisa ba lagi mag-checkpoint karon dadon mga igala ang atong mga pulis? Ha? O mag-checkpoint atong kapulisan karon. Da sa highway. Oh.
Ugma na doon, buntag sa jo. Kahibaw na mo. Aray! Sa usang gatos, madog na po, mga igarang makalusot sa checkpoint. Sabi na kining mga motorsiklo. Oh. Hindi na tinood. Ha? Hindi ba tinood? Ha? Namakak na po ko. Sumagod, og doon mga igalay, mga checkpoint din sa ato. Kung sa mahita mo. Oh. Tapos burag na ibuwang sa kilid, oy. Pero naghanang motor magpaabot. Oh. Nga naman, nahadlok sa checkpoint. Dili sa ingon nga doon ay makontrabando o mga daotang tao. Kung dili, why ikapresentar nga dokumento? Maor ba ning mga tawana og imong madlongon? Og imong madlongon, dadon mga higalag kasuko. Hilasan tayo. Aray! Hilasan tayo. Novela Marie Nuera Salapi. Maazong good morning. Pwede may mangutana nimo sir nga mangutana mi nga naabay sani? Nabay mall ang Hilongos. Mangutana lang mi. Wa tay mall. Ang naana to department store man eh. Ang Super Metro kay Sano. Oh. Wa pay mall dinhi sa Hilongos. Hindang na, hindang mall. Aray! HM. Frederick Rabi, naay checkpoint. Bahala o rin mo niya. Bago lang mga sangit mo ng mga checkpoint, bro. Aron magkakon mong leksyon. Kaya kini man kong mga klase sa mga driver ngon ini, mao ni mga igalag maghatod lagi disgrasya. Mao ni maghatod in town na to mga igalag disgrasya. Unsa? Sakit ba dyan ang pangos? Balikon pa ba? Mga pailabot na, mga daot ba ito mga igalag mga sakyanan? Oh, unsa ra ba og ma-deklarar nga sadaan? Oh. Dyan nga angol na. Dadsog ingon, wara man may kwarta, sir! Aray! Puro iso, magbantay ta! Ha? Agit lagi kay... Basta lagi kamaon na mo padagan sa motor, ha? Kamaon na mo padagan na masagdanan, larga na! Astilan! Oy, Sherwin Avila, maso good morning kaya. Nagang salamat. Hay, salamat! Magbayad kag mahal! Aray! O, para ma-post ang makudak ining mga tawahan, ha? Ang talagang tingbon pag-post kay dapat maguywa mga wa pa mo claim ba, no? O, sige lang, napasig karong hapon. Onya si Ate Miriam, perting bisiha ni Ate Miriam. Kay nag-anniversary si Ate Miriam po pagka Martes dungan sa atong anniversaryo sa 93.5 Marion FM. Onya kuan, do na pay kabisihan si Ate Miriam nga mga meeting, no? O sa iyang uban pa nga mga extracurricular. Daghan man gipang atiman sa Ate Miriam, mo na nga wa siya makatambong sa iyang tulumanon Martes ug Miyerkules, no? Posible karong hapon natingali sa Timiriam. Ato lang pabuton. Di po ta kapugo sa Timiriam kay unahon ng Dia Skincare Products kay mas dagko gutugod. Aray! Hey, Boss Elmer Sukinyo, maso good morning, Boss Elmer. Salamat na kay Boss Elmer sa pagprinta sa atong mga t-shirt ha, sa atong anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Gusto mong mapaprinta ha, ato mo ni Boss Elmer Sukinyo. I-message lamang sa Facebook. Kay
di kalidad yun, oh, perte. Bilib ko. Sa sunod, boss, magpa-print na kong t-shirt nga. Pilit, magkaahong-naong ibutang, boss. Aray! Amo, pilit, Ala, ay, alas 10, 21 na mga igala sa Kabuntagon. Dini ka na sa mga nag-ubad, mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon nga hilungos sa tulungsod mga isoon. Hilungos atong lungsod. Samtang sa lain nga bahin, no, arita mga igala sa atong mga kuan update sa atong lungsod silungos. Doon ay daghan mga trabaho mga igala sa atong kalsada. No? Labi na sa mga highway, ang DPWH man maoy nagpahigayon sa kuan ana, kinini ang trabaho onya kanini ang mo lagi na magbantay sa mga pagpadagan sa mga sakyanan kay sa atong highway daghan nga mga trabaho onya dili po sa sud sa lungsod doon na po daghan nga mga trabaho sa mga kalsada labi na diri sa Captain Bilbar Street tumoy ana dahil iskina Katikboy karon naglunang to slapok ganit karon kay gikan man nag-uwan onya bisag no entry mo pugos malagi ni mga sagsaran. Pugos ay. Tangan ni mo no entry. Ay, ini kasod na. Ingon no, yes man lagi. Aray! Ano na hindi mo tawa na. Oh. Muna nga, magbantay kita sa tong pagmaneho kanunay. Ini mga igala sa ato kay balikon pa malagi og do na mga igalay disgrasya. Ha? Wa di ko mo in town. Pero nay uban daghan ka daw paturatoy lamang. Hala ka doon. Mura ka turbag doon na gisabungan ang munisipyo mga igalag medal ining magmotorsiklo nga papaturatoy. Ha? Nana ba nanti Aquino? Nanate? Nanay gisabungan og medal kay siya harab-harabon mo drive og motor? Aray! Ana ba? Wa mong kubantay? Adto good morning, boss. Na late ko. Naglinigoy ka. Ligoy ka ng tiha ka. Oy, baby, hustle! Adto good morning, Dias Barangay San Juan. Magaling budagan og vice kapitan. Aray! Ano ba yung vice kapitan? Nahala, arita sa mga igala sa tong lain nga hisgutanan karong buntaga dili sa atong pamanag-uban sa Tulumanon nga hilungos atong lungsod. Now, dunay daghan nga mga panghitabo mga galas tibok kalibutan, no? Lain-lain lamang ng mga diay bulkan mga higalas kanlaon nagaliwaros. Diay mga sabungero giingong gilubong bulkan. Taal. Ay gani kay wa na mga higala ang kuan, ang kini ang gubat sa tunga-tungang sidlakan medyo napaong na, no? Pero dinis ato ang gubat sa politika, wa gyapon pagkapaong. Aray! Astilan. Nag-inspire na mga higala ang Iran o ang Israel. Pero sa ato ang mga politiko wise inspire. Aray! Ha? Time pa, ha? Bibi Husol. Nice kayo imong t-shirt. Uy, adios. Adios. Madisgrasya man kahani. Aray! Ano tawa bigiya, bibi? Naa pa ba daw?
Na pa ba daw parapol kay daghang maminaw? Wa naman na. Ay paabot ito mo claim gani nga pipila ka buo. Na-stress ba sa kuan tong nakalabay ito mga igala nga kuan oy, ha? Gani pagkalunis ato kailan tanon ka ko? Ha? Wa ko tambong sa kuan gud sa kiniang unang sesyon sa bag-ong set mga igala sa mga konsyal dinhi sa ato bag-ong mga sakop ba sa Sangguniang Bayan. Wa ko katambong. Lain mo sa lawas ate kongkong lang ko. O ba, bisa unsa yung mga ganahan kanon, di ba ko ganahan mo kaon, no? Ya. Lain yung paminaw ba? Nakit ng lutahan, ana. Samot na kay, wa po'y kwarta. Aray! Samot ka lain. Ada po na sa anniversary raw sa Disyembre ta magparapol oy. Ha? Kay ingon ini mga igalag og ato ning adlawon por bida takigan ko. Aray! Oh, takigan ko. Kay ahong magbundos-bundos tanan. Ahong bundos-bundos tanan. Mao sa magpareha ta og stone grill nga no tay daghang mga sakop. Naitig loto, naitig okay, naitig servidura. Oh. Sa stone grill ni Boss Denyo Antolihaw. Ay dinis ato, ahong baroto, ahong bugsay. Kung saan naman dito magkatinonong, nasa ingon, di ka mao. Aray! Wala me. Ay, good morning na, Boss Ray Lilis. Alas 10:28 na mga igalas kabuntagon. Now, sa atong pagbalik mga igala, atong isgutan kini mga istoryanis mga dinagong tao ha. Amo na yung gagmay padaplain sa mo. Kay doon na ipagawas mga igala nga survey ang SWS Social Weather Station. Nga matod pa kadaghanan sa mga Pilipino. Amo to kasi naigo sa na Atlan survey ini. Kinsa ni mga tawhana ilagi pangutana. Sagad kunos mga Pilipino nagtuo nga ang Senado tuyo gyud nga nilangay-langay mga igalas impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Hilumos atong lungsod. Matod pa mga igala sa SWS Social Weather Station survey ni. Pero tay pa ha, mangutana ko ninyo, Marlo Ruiz. Mangutana ko lo. Nana ba kay kailalo nga niingon nimo nga gi-interview kong SWS? Ha? Na-appeal ko sa survey sa Okta? Ha? Na ba? Basta ako'y amigo mga igalang na-appeal nga napangutana ining Okta, SWS o uban pang mga survey firm. Ambot kinsa ning mga tawhana ilang giingon kada na ang usahay ba misleading maguni mga survey kay usahay magtuotan nga mao ni nagrepresentar sa sentimentos kinabag-an which is not. Ha? Dili. Mahimo tingali mga ilang scientific ning ilang pagpahigayon sa ilang survey, no? Data analysis nila. Pero wa ni magpasabot nga mao ni ang gitibuk ang sentimento sa Pilipinhong katilingban. Hilumos atong lungsod. Kay mga lagi na, suwa na hong ingon ninyo. Ha? Nanaba mo yung mga kaila diha nga niingon ninyo nga na-interview ko sa SWS. Ha? Na-interview ko sa Okta. Nanaba? Basta so far ako, wako'y mga amigong kuan.
kini ang nag-istorya daw nga na-interview sila ining mga survey. Oh. Now, sige na lang. No, atong nontang kining balita. Oh. More Filipinos believe Senate deliberately delaying impeachment. Tinuod ka ni? Yung usahay ba? Ha? Usahay ba? Kining ato bang kuan? Kini bang ato mga higalang mga pagdapig-dapig? Ha? Usahay ba kayon ta? Ang motor di ta kasabot sa prinsipyo ining mga tawhana? Ha? Tanawa na gud. Kuhaan tong base ha? Oh. Katong pagkadakop mga higalan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gida mga higalas ICC, Tonas Dahig. Nagkadaiya nga mga unity ride, unity walk, unity run, bisan unsa lamang unity for Tatay Digong. Oh. In fact, sa mga unity ride, daghan kayo ang mga niapil. Bisag wa pang taga gasolina. Amot niapil bagas Ramon na Barosa to. Aray! Ako aray Ramon, unity backride kay Ramon backride. Backride Ramon. Suporta ng Tatay Digong. Oh, daghan niya to mga taga Albuera. Apil. Oh. Tapok sa dito sa baybay. In support mga igala ang former President Rodrigo Duterte. Kaya wa sila motuo nga doon ay mga krimen nga tibo atol sa gipahigayon niya nga drug war sa administrasyon. Oh. Suportang Digong. Oh, daghan mga taga Albuera. Pero pag eleksyon, landslide wins Kerwin. Aray! Ano? Sako katuta sa mga insik kay ang mga Coast Guard sa China mo ni abog sa atong mga mananagat sa West Philippine Sea. Oh. Gipang water cannon ang atong Coast Guard. Gani gipang apiki pa pag-ayo. Oh, di na palawgan ang atong mga naka-station mga igala nga mga Marines dito sa katatuang BRP Sierra Madre. Oh. Ang barkong gisangad mga igala. Oh. Suko ka sa mga insik. Pero purbida durot ang laban mga igala ini ang politiko nga at dapig ka sa China. Hai Robin Padilla. Tungod lagi kay clouded manggod mga higala ang ato bang mga huna-huna. Clouded sa mga personaheng na involved. Hilumos atong lungsod. Klaro-klarong istorya. Sumagod sa kato mga higala ang kaso ni Alice Go. Wa ta kailang Alice Go. Oh. Gibati-bati sa mga higalang pangutana sa Senado. Gibati-bati sa mga pangutana bali-bali. Oh, murag sinugba. Oh. Gi-contempt, pagakpak ta. Ha? Pasaka ang kaso, pagakpak ta. Presohon, pagakpak ta. Oh. Kay wa man ta kailang Alice Go. Pero og nahitabo ba to mga ilang inso pa tong idol may nabutang nito dadto nang ingon na bias ni mga senador. Bias. Kaya nga naman, bisan kung tuod o nakahibaw ta mga igalag unsay sakto, pero lagi, ang atong hunahuna atong opinion, maclouded mga igalag gumikan sa pag-intra ni ining mga personahe. Sumagod, be. Karon, doon ay daghan na to mga igalang nga di ganahan nga ipadayon kining impeachment batok sa Vice Presidente Sara Duterte. Oh. Kay bato ba pamulitika rin tanan. Why mga basihanan? Bisag doon ay daghang ebidensya. Oh. Kay lagi mo may ingong Sara nga giapiki ra ko ni Marcos. Oh, hala. Sige na lamang.
Ato ibutang. Oh. Ato kuno naon be dili si Sara Duterte mao'y vice presidente karon. Ibutang ta si Leila de Lima. Oh. Di kaha mga higala maghubak itong mga kamot o pinagakpak. Aray! Ha? Ipadismiss kaha ni Bato or ni Bongo ang impeachment mga higala batok sa vice presidente? Kung nahitabo ba nga ang vice presidente karon si Leila de Lima? Ha, good. Di ka nila paspasan hinoon? Mao na diha. Ha? Clouded ba kuno katong mga nahuna sa mga personality involved? Di na lamang ta muli-li ba mga igala as to the merit of the case? Ha? Naliman ka? Imong kaugalingong kwarta mismo ang nawagtang? Di ka manginano kay nanghilabot ang imurang idol? Ingkara makating, anak ka sa devil. Pastila, no? Nandiya kino, question, kinsay budget sa survey. Asa po na dapit ng survey kay wa man dire. Nangita po ganing ko ng tiha ka. Uy, alas 10 sa tiotso na. Mabalik pa ta. Ginawat na gamay, lumboy sa gamay. Mabalik pa ta. No? Ato mga igala padayon to maghihisgot sa mga ginagmay nga mga istoryahon ni Sato. Human lamang niini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa Pansit Canton, Bami, Pansit Gisado, Lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. Ivy Ghost Ukay-Ukay.
As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagkog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang Ivy Ghost. Ukay. 93.5 Marion FM 4 years na. Ang 93.5 Marion FM magtimaan sa iyang ikaupat katuig anibersaryo sa pagpananaw-kanaw ni ini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod karong Hulyo 8 tuig 2025. Nunot ni ini atangi ang tanang mga tulumanon ug ang kuna ang mga ginagmay nga mapalipay sa 93.5 Marion FM. 5 kilo nga bugas humay, 5 nga t-shirts, 93.5 Marion FM mugs ug uban pa. Samtang kuyog usab nato nga magsaulog sa iyang unang anibersaryo ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam. Busa ayaw pawahi sa pag-angkon sa mag-uwan nga mga ginagmayng palipay sa 93.5 Marion FM o sa Dea Skincare Products karong Hulyo 8. Markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8 tuig 2025. Gikan sa buntag hangtod sa hapon. Samtang daghang salamat sa mga hilungosnon nga adunay mga balumong kasing-kasing kinsa ni paambit sa ilang mga grasya ngadto sa atong mga suking tigaminaw nga labing nanginahanglan. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Chikaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, ug ang usa ka hilungosnon nga dili magpaila. Mabuhi mong tanan. Ayaw kalimot ha, markahi ang inyong mga kalendaryo. Hulyo 8, gikan sa buntag hangtod sa hapon. 93.5 Marion FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marion FM. Atutak na alas 10:43 na sa kabuntagon. Balik mga higalas na papanag-uban sa Tulumanon ang inyong Tulumanon nga hilungos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usap, Hilongos! Welcome back mga higalas na papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sa gihapon, panahin ka muna paminaw niyo boss nga lagats kanyinan. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigong Bongoton, Najib Montiraco Bioma, Kegdoyog kayo pinangga hangtod tagarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon, kay Igsoon ko ilungos noon ining adlaw mga higalan nga Webes. Napit sa 10 na oy sa buwan kay Igsoonan sa Hulyo 2025. Shout out ni Agaw Tidi Riuma. Ang manok Bisaya naihaw na ba? Sa akong pagpalayo, ang bot ni Agaw Tidi panghandoy, sinangguan na gaw. mapasigang ko kong hihit. Oy, ito amigo Alfred Vargas, Fred. Basta good morning, Fred. Na
Wala pa ba daw ang para sudanan sa kape, migo? Basin naapay o sa isa ka buok na sudlanan na ho kape. Atong butangan po na yung tubig. Murag mo yung unang nahulot itawar mo siyang. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong dilumos mo. Ikaw ako. Ay, good morning! Engineer Alex Montero Ocampo! Ano yung instrumento kanong nindot ko ng edipisyo, mga higalas Jollibee, ha? Hilumos atong lungsod. Napasa, kanina ang gawas nga bahin sa Jollibee, I love Hilongos. O na human ang mga naglinya-linya dito, di ka paabot, nabang maraot. Hindi, no? Tamo kay ibutang servidora dito, no? Happy anniversary, Marion FM. Salamat kayo. Oy, Sir Efren Castillon. Maso good morning, Sir Efren. O sa ahong pare, Engineer John Nelo Bayer. Mura naka-attendance na raban eh. Naka-attendance na. Alas 10:47 na. Hilumos atong lungsod. Dayon ta mga galas atong pagwan-oban ni Tulumanon. Now, batod mga galas balita, sagad sa mga Pilipino nagtuo nga ang Senado tuyo gyud nga nilangay-langay sa pagsugod sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Hilumos atong lungsod. Sigon pa mga higala sa latest social weather survey nga gipagawas atong adlaw Martes. Adlaw sa atong anniversary gipagawas sa SWS, ha. Ang survey gipahigayon ngatong Hunyo 25 ngatos Hunyo 29. Ha? Ilang na pamatud-an ug ilang na ibaw-an nga adunay 44% ang nagtuo nga ang Senado nituyo gyud sa paglangay-langay mga gala sa impeachment trial sa Vice Presidente. Samtang matod pas SWS 25% pod wa mo tuo nga naglangay-langay ang Senado. O nya donay 22% ang way paki. Mangutana lagi ko Rinzo. Kini Kuya Alex to ang mga tunis kauluhan perme. Nakastilaw na ba kag survey sa SWS or Okta bisan unsa ang mga survey firm Kuya Alex? Sukad masukad? Or di ba ka doon na imong mga amigo diha nga naapil upang mangutana ining survey? Hain maglanguban na sila nag-survey? Aray! Ha? Kay mao lagi ni bisan tinuod mga igala og kini ilang mga survey doon naman yun ni scientific nga pamaagi ba? Scientific method sa pagtanaw nila sa mga datos. Sila may eksperto ana. Pero malagi mo lagi na, no? Kay dahitabo na maguni pag-eleksyon, nga ang mga survey wa gyud taon magkatinulong, ladyo oras tinuod, wa gani magligas-ligas. Wa mo ligas? Dako kasong ambihas?
belief that the Senate is delaying the trial is dominant in all areas except Mindanao, which registered a much lower net belief score of +6 or 35% believe, samtang doon 29% did not believe. The net belief in other areas was a double-digit level, with Luzon outside Metro Manila +27%. Oh. Pero ngano lagi na? Ha? Kung doon na mga higalay, mga kalihukan ang kini ang mga kampo sa mga Duterte, nganong lamukon malagi ang tao na doon sa tao? We must conceive mga higala to the fact nga ang kampo sa mga Duterte still is a force to reckon with. Ha? Bisan man tuod sa kadaghan sa mga kontrobersiya nga gibato kato nila. Idigong gidas ICC. Ha? Si Sara na mungingi karon sa daghang mga kaso, may labot kining impeachment. Doon na pa'y mga disbarment, doon na pa'y daghan nga mga kining kyaw-kyaw. Hingminos ba ang suporta sa mga Duterte? Wa gato noon. Hilumos atong lungsod. Ha? In fact, nagkadaghan mga igala ang mga tao nga, di, gito minog rason. Ha? Di, maminaw rason. Oh. Di na muli-li mga igala, o unsay sakto, unsay di. Kaya lagi, mabutahan malagi sa sangan nga, atong idol. Sumagod. Ha? Ug ato lagi huwag tangon mga igala kining mga pangan sa mga personahe nga nalambigit ini mga kontrobersiya. Ha? Naghisgot mo nila sa daghan nga mga kwartang nangawa. Oh. Mga namulusong transaksyon. Ug ato lang tan-aon ba without naming names. Ato lang blangkuhan ang pangan sa mga tao nga nag-okupar ining mga opisina sa gobyerno. Di ka kadiha. Ha? Magkapakapa mga igalag komentaryo nga angay ng pangitaon, angay ng hatagang husay. Di ba? Ato ko nang isingtan. Buhis ko na sa mga tao, kwarta na nato. Oh. Pero lagi kay tuwa ato ang idol ag na involve. Totoo na doon sa ilang mga palusot nga politically motivated, political persecution. Ha? Sumagod. O tanawa, Harry Rocky. Hamay naka-politically motivated at hamay political persecution ni ana. Nga ang kaso nga nga tubag magala, gikan man sa mga ebidensya nga nakuha, gani wa sa pangitaa ha? Ha? Gikan man sa mga ebidensya nga nakuha sa usa ka building sa Pugo. Nga maunay nakaukay sa isa mga galag mga record o isang kalambigitan sa Lucky South 99. Oh. Parehas ba ni kanyan to? Nga ang tao tumbukon una pangita ang ebidensya. Hilumos atong lungsod. Suma. Usa ka sitting senator ha? Sitting senator at that. Oh. Mismo galing Senado, wa mga galay tingog. Oh, nga ilang kauban gitaral. Oh. Tanawa ra gud. Pagkalisura ka to pinsaro noy. Tumbukon daan ang tao. Una mga igala pangitaan og mga ebidensya og mga saksi. Hilumos atong lungsod. Unlike ining mga kasuha karon nga nang lutaw nga ang mga ebidensya may unang nanggawas, usa pa mga igala matumbok og kinsa ning mga tawhana ang responsable ni ining mga krimen. Lisod ba ko ng tuuhan? Sakit magunas ngipon tuuhan?
Kaya lamang Article 1 mga igala sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte, tanawa. Unsa may Article 1? Ang kato mga igala iyang paghulga sa presidente nga patyon. Oh, si Lisa Aranita Marcos nga patyon. Si Speaker Martin Romualdez nga patyon. Oh. Og nahitabo pa nga si Digong mga galamay gibahara ng inato, di ka to binaklirog pusas ni Bato? Aray! Ha? Di ka kita mo apil ta mga galag pangitang kinsa ni Juanang nagbahad-bahad ini. Ha? Ngay papatay man presidente kadto lamang ganing hingingon ra nga di ako'y 50 million diri og kinsa makapatay ni Digong gidakop maganing way kaso-kaso. Ha? Suma si Bato sa una. Oh. Bato di Bato din yan ang mubuhian ni. Kay klaro na ni. Bisa maghuway kaso. Resulta, pag-abot na yung korte, dismiss. Nga naman, illegal arrest. Oh. Limang kayo mong detenir ang tao gawa mga higalay kaso. Ha? Kay Matol Balida, wak klaro na ni. Dismiss. Sila no. Unsa lagi kahao si Leni Robredo pa ba niyanto? Kani Vice Presidente Leni Robredo maoy na mahayag mga igala ato ibutang siya may naa sa lugar ni Sara. Sa katubitang video nga nang bahad sa mga igala ipapatay nila ng presidente, first lady o ang speaker. Unsa kang si Leni may insulti ato no? Di ka sa lamukod mga higalas mga balikas? Aray! Kining paglibod suroy mga higalas laing-laing nasod. Oh, nga maglibog ta official function ba or isa bang personal nga trip? Pero gasto na gobyerno ba sa ha? Oh. Gobyerno ba sa gasto na? Ang idang gitambungan mga rally in support sa idang papa. Oh. O na mga pamahayag nga why by facts ba? Oh, nga sige rag kinang purely pag hatag mga galag pag dagilag magkasuko ngadto sa mga supporter. Aron nga masuko pag-ayos gobyerno. Sa una si Leni Robredo ing atos UN hingbasa ra siya mga igala sa datos nga gihatag sa gobyerno may tungod sa drug war. Giingnan na nga nang daot to sa imong kagalingong gobyerno. Ang gibasa ni Leni based on facts, government record. Kining gipangsulti mga igala idong idol sa nakadaiyang mga grupos mga Pilipino sa laing nasod. Why facts? Dili government record. Purely pagdaot mga igala sa administrasyon ni Bongbong Marcos. I'm not saying ako fan kong Bongbong ha. Pero kung si Leni baka naghibo na ini karon di ka sa lamokos balikas. Kapoy na. Lagi kay ato mga idol, we are so blinded bagod with the personalities involved. Na? Unsa lagi kaha kung gani mga balita atong kuha ang mga pangan, ato rang blangkuhan ba? O kinsa ning mga tawanan okupar ining mga posisyon na, kinsa ning mga na-involved. Di ba gata mga igala muulbos grabing kasuko nga inatubang nga doon mga igalang paglogo sa atong nasod? Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Alas 11 na, alas 11 na. Patay ikaw panahon ay. Ato na ugma na po. Wasa na yung Oscar ron. Nala, ato na sila. Sangan mga igalang kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ato pinanggaon mangyunaon nga pangabaga sa Bansa Lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa.
Sanga sa itong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. O lagi tayo, ugma na po lagi. Hindi na lagi. Kini yung boss kalagat kagina. Isang amigo ka, way pagluban. Ang isang amigo ka bungoton. Najib Monteracobio man ang militong bayon. Ang katarong o ang kaangayan, magpabiling idlas ka na kung dili pagitaon sa katawan. Adto na Minoy! Dagang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Adto good morning Ilongos. Sor hi! Hilumos, atong lungsod.